Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, gini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman ka ng puding? Okay, ako pa din, wala na ko problema. Sabay wala problema nga marabag na paus ka. Eh, pausun na ba yung kudaan ba din? Sige mo gano'n, pa ba yung kudaan? Tapos wala na paus. Mao ba ng problema? Ito ba ka ng imong pagkapaus, inborn gano'n na? Eh, di pa babataw na itong inborn, pero sige-sige rin gano'n siya. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, paus po ka? Wala pa na okay na kaya ko tingog na ako, pero problema na ako ulit kwarta. Wala tayong mahibuan nung po na Mr. Cheng no, kanang ulit kwarta kay dili man na nato madala og madala og inom-inom og luya, no? Kining paus madala naman nig luya, pero kining kabahig walay kwarta di madala og luya na. Lala no, kumusta naman mo mga higala? Naghinaot ko nga naamoy kwarta din na. Pero may galano, kumusta naman? Nakinaot ko, na kawang tanan sa kapiskay pangluwas, di ini kabuntuhon. Pero nagsugod ng mga higala, ha? Sugod na ta sa si Manasanta. Gani, si Bishop, ni hatag na namo, kagahapon, man lagi ang amua nga gitawag na itong annual, kanag monthly clergy meeting. Gitagaan namin ni Bishop kagahapon mga higala o kanabitang faculty, nga makapasaylo mi og mga sala nga si obispo ra mo'y makapasaylo sama pananglit sa abortion, no? So muna no nga katong mga na nakasala ingon ni ana, no, katubitawng dako man jud na kay sala gyud, no, perti man jud dako ang sala ng abortion. Muna nga si obispo ni hatag usab kanamo kagahapon og faculty, no, kay aron nga dili na may magtawag-tawag niya, no. Muna nga ako diay nga pahibalo sa atong mga kaigsunan sa kinibang Vicariate of St. Thomas the Apostle nga gilangkuban sa Himalalod, Tayasan, Ayungon, Bindoy ug Kwasay Parish sa Tambo nga after gyud sa fiesta sa kuan kining Bindoy aduna gyud kita pagpakumpisal parokyal pakumpisal, no. Muna nga akong awhago, no, muingon na lang gud may usahay nga kining labi nag-duty ang mga umpisal, moingon na lang, kami na lang moingon nga, sagdi laman, og dili sila mga umpisal, mga wala, dagway ni sila. Mga umpisal, dito mga higala ha, mga taga Bindoy, taga Ayungon, taga Kwasay Parish sa Tambo, taga Tayasan, ng Himalalod ha, kuan na, March 20. First day, ang magsugod yun ang pagpakumpisal, adto dito mismo sa kining adto dito sa kinibitang Bindoy sa buntag sa March 20. Dayong March 20 sa hapon, ari diri sa akong parokya sa Ayungon, no. And then pagkabuntag sa 21, pakumpisal po ta dito sa Tambo sa buntag. Ng pagkahapon, adto na po dito sa may Tayasan. Dayong pagkahapon na po siya pagkasunod adlaw sa pitsa 22, no, pakumpisal na po si Malalo. Kasi siguro ha kinit ninyo higala ha. Kinibitang kining mangumpisal ta kay kanang importante gina sa kayo, no, nga anang Kwaresma mangumpisal gid ta before sa kanang matud pa Holy Week. Kay pag-abot ko sa Holy Week, kumpisal maghihapon pero basin ba magdasok na ba. Muna nga nagsugod naman, no, unya akong awhagon po ng atong mga kaigsuunan. Ikaw nung pulding tig-apil-apil ba ka o kuan kanang kinibitaw nga to Good Friday, kinibitaw Station of the Cross every Friday. Ay mo padalag sa padin mo attend ko. Ay ayaw ingon panalag sa nung pulding. Kinahanglan yun nga kanang regular yun ka, no. Importante kay yun nga kana bitaw mo apil kita sa mga kalihukan sa sama pananglit sa Station of the Cross ug uban pang mga kalihukan kay di pahaom gina siya aron nga mapangandaman ginato ang Semana Santa. No, manano akong giawhag ako mga parokyano, apil no, pangutan na sa mga laing parokya nga naabot karon sa atong pagsibya.
No, pangutana ra mo sa inyong kuraparuko kung unsang orasa ang inyong station. Gani ang inyong Station of the Cross. Gani kami diri sa kining ayungon, ako mangyong gi awha nga kung ang tanan nga mga kakapilyahan ngo nga mapahigayon gyud og Station of the Cross aron maandam tag tanan. Importante mo guna kayo nga mangandam kita alang sa pagsaulog nato sa Semana Santa. No, kay doon na bayay uban nga modrikta rag apil sa mga kalihukan pananlitan, no? Doon ay uban nga walay apil-apil sa Station of the Cross kada Biyernes, walay apil-apil sa kinibang kinibang Ash Wednesday. Nya pag-abot sa kanabitang bindita sa Lukay, kanabitang ganang gitawag bitaw nato sa English ug Palm Sunday, mukalit ra kadaghang manimba managdala og lukay. Masing kay gani ang uban dili gud gani manimba ipadala ra ning ilahang lukay ano, so kulang ba kayo ba sa kanabitang preparation mulahos ra ang uban manimba nga magdala og lukay mura po ni juda, no? And then ang uban po dili na gani mo simba, no, nga magdala og nga magpadala rag lukay mo nang siguro sa langit matingala na dagit ang daghanang lukay dito. Yan naman pa de. Ang uba na ang ilang lukay ra may ilang gipasimba niya ipabindahan mo na nga ang lukay maoy na kuan. Maoy na langit ang tag-iya sa lukay na impierno. Kaya naman. Wala simba-simba. Ingon ni ana, no? Kinahanglan nga adili nato lahuson, no? O pilamantaron ka Biyernes, unom ta ka Biyernes dala sa kining Biyernes Santo. Apil kita ha. Dayong pag-ingong kumpisal gud punta. Okay? Sure jud ko tanan nga mga vicariate yo naagyoy kanang gitawag natong vicarial confession. Sure jud ko ana tanan nga mga vicariate, no? So mananaw niya ayaw mo lahos-lahos ra nga mudekta ra mo pabinditag lukay nga wala gani mag-apil sa mga kalihukan. No? Kinahanglan nga apil jud do na poy uban. Dili gani mo apil sa Biyernes Santo, dili mangumpisal, dili mang kanang mo apil sa kinibitang mga kalihukan ba Semana Santa, yung mo kalitrag panimbaan ang Sabado de Gloria. Kanang bitawong kuan, Black Saturday nga magdala-dala nagtubig. No, mulahos ba mura bag gusto bang malangit unya dili mo sakripisyo, no? Mukalitrag kadaghan sa kuan sa kining Black Saturday sa gabi kana bitang gitawag nato og Vigil Mass para sa Domingo de Gloria. Mukalit og kadaghan na nagdala og kining kuan na nagdala og tubig. Ayaw mo gingon diyan ha. Ayaw mo gingon diyan. Kinahanglan nga moapil kita sa mga kalihukan tanan. No, dili kay ang tubig ra gyud og kini radyong lukay may atong giapas ayaw. No, dili ta maingon ana ha. Klaro? Sige na. Muna yung mga sa introduction pa namin dyan. Ara na kita CBCP News, balitang simbahan ni Kamuntuhon. Cebu Archbishop Jose Palma nangayo no nga ibalik sa National Museum, no, National Museum ang kanabitang sacred pulpit panels nga gikuha kaniadto nga wala gani pananghid sa obispo. Muna nga niingon si Archbishop Jose Palma nga iuli in taon ninyo sa barang sa kining parokya sa Bulhuon ang gatong mga sagrado kayo nga mga sacred panels nga inyong gikuha, no? Giingnan niya ang National Museum. Naunya sa Vatican News po dunay mga grupo kining ginatawag nga humanitarian agencies dito sa Vatican nga nanawagan karon sa nasod sa Israel nga hunungon na ang ilahang pagpangatake dito sa Gaza kay daghan na kay nangamatay, no? Matud pa nila gani na nanawagan sila sa kinibitaw kining England or Great Britain, no, nga mutabang sila hangyo sa Israel nga hunungon na kay luoy na kayo mga Palestinianhon nga mo'y nahimong biktima diining mao nga pagpangatake nga gihimo karon sa nasod sa Israel. Mao kadto mga higala ang mga balitang simbahano niining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Ali kita mga higala sa atuang atong tanaw no higala kay basig malapaw ta.
Ari kita sa ato ang Saint of the Day. Abay na ang atong Saint of the Day karon. Walay lain kung dili si o samantaron February 21. Ang ato karong santo mao si Saint Peter Damian. Si San Pedro Damiano or Saint Peter Damian, no? Natawo kini si Saint Peter Damian ni atong 1007. Unya namatay ni atong 1070, no? Unya usa kini siya kapari nga nahimong obispo. Unya he instituted many reforms in the church, wrote many letters and sermons. Unya nahimo siya nga retired papal legate o nahimo siyang doctor of the church. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong pari nga nahimong obispo, nahimong santos sa Katolikong simbahan nga mao si San Pedro Damiano or Saint Peter Damian. Binoari na ta mahigala sa ato ang katikisem. Dapat mahigala ha. Saan naman ito ako ang katikisem dali. Diyan. Okay. Atong paklion eh. Okay, so atong hisgutan karon doon naman ganang utana. Padayong sa mga ng Code of Canon Law. Code of Canon Law is the body of laws and regulations made by or adopted by ecclesiastical authority for the governance of the Christian organizations and its members. No, sa ato pa kining ang balaod ay nga gisunod nato sa simbahan mao kining gitawag og canon law. Ang una gyud nga canon law, no, kanang Code of Canon Law, unang na promulgated niadtong 1917. Ang nagpaluyo niadto wala day utang diri kasi. It was promulgated in 1917 and supersedes all previous compilations. It lays down rules for the governance and administration of the sacraments. 1917. Pero niadtong 1983, gi-revised kini, giusog kini, unya na promulgated pag-usab, pinaagi ni Pope John Paul II. No? Si Pope John Paul II. Unya, nagsugod kini sa dihang gi-convene ang Vatican II niadtong 1965 as a result of legal growth. It consists of 1,752 canons. No, so muna nga sama sa regular nga balaod, no, constitutional law, no, aduna pud tay mga abogado. Ang tawag nato sa abogado diha sa simbahan mo kining gitawag natong canon lawyer. Nya dinhi sa atong simbahan sa the Diocese of Dumaguete, asul aduna lamang kitay usa ka canon lawyer nga mao si Monsignor Gamaliel Tulabing. So klaro na ha, unsa kining canon law. Unya, doon na po kitay another set of teachings, kining gitawag na itong Catechism of the Catholic Church, kining CCC. Kining CCC, no, the so-called Roman Catechism, na publika kini ni atong 1566, ang pinakauna gyud nga CCC. It was published in response to the request issued 3 years earlier by the Council of Trent. No? So ang kuandi ay ang konseho sa Trento ni hangyo gyud nga aduna gyoy kana bitang gitawag natong libro nga gitawag natong Catechism of the Catholic Church. Unya gigamit kini siya until 1978 and it inspired as intended the creation of many national catechism books. Ang buti pasabot og catechism to echo. To echo. Unya, 3 years, after the Third Plenary Council of Baltimore in 1884, natong 1984, doon na po laing Catechism of the Catholic Church nga na kulma. Kining gitawag na itong Baltimore Catechism in 1884. And then in 1982, at the Extraordinary Assembly of the Synod of Bishops that was convened by Pope John Paul II, now CCC, was approved
by John Paul II in 1991, no? Na gitawag na kinig CCC or Catechism of the Catholic Church, organized presentation or the essential teachings of the Catholic Church in regards to faith and words in the light of the Second Vatican Council and the whole of church tradition. Sa ato pa, doon na yun po tayo bago karon nga CCC, kini pag Catechism of the Catholic Church, no? Kuan kini, sulat kini o gi-promulgate, no? Gi-promulgate ni Pope John Paul II. Okay, no? So, aray na po sa laing topic. Kining gitawag na itong Bible. Ang Biblia, usa kini siya ka-Griego nga sinultihan nga nagkahulugan og the books. Sa ito pa, kung maingon gani kita nga the Bible, pareho sa kana og maingon kita nga the books. No, kaya ang meaning niya ng Bible, libro man di ay. No? It was a canonical collection of texts sacred in Judaism and Christianity, although the contents of each of their collection of canonical texts is not the same. The total of biblical books is different. Sa Jewish Bible, sa Old Testament, 24 ka libro. Pero sa Catholic Bible, 46 ka libro. No? The arrangement of the category of books, the titles or some of the books are different. No? If you have a Bible, kung doon na kay Biblia, nga wala kaabot og 73 ka libro, dili na siya Katolikong Biblia. No muna nga ato ang lain pong ilhanan kung sa Katoliko ba ang Biblia o dili. Ang Bibliang Katoliko dunay imprimatur. Unsa man ang imprimatur, no? Buti pasabot nga kung dunay imprimatur nga naa na ni pirma didto, nagpasabot nga pwede na siyang i-imprinta. No? Pwede may pagtugot sa iyahang pag-imprinta. No? Sa ito pa, nga kanang nihil obstant, no? Nihil obstant, sa ito pa na walay sayop ang nasulat din. No? Nihil, ito pa, wala. Obstant ang nasulat. No? Sa ito, no? Klaro na na, no? A declaration that a book or pamphlet is free of doctrinal or moral errors. Muna nihil obstant. Nihil ba? Nihil. Nothing. Yung na, no? Yung imprimatur, pwede na ninyong ipaprinta. Okay? Klaro? Ano? Bino din na lang una kita kutob, ha? Salamat kayo ninyo sa inyong ato di ay mga pahasubo, no? Sa pamilya, sa akong higala din na sa Sibulan. Si Sister Kining Christy Diputado. No? Kumusta na ka? Ako mga pahasubo, no? Kaya kini si Christy, ako ning partner sa una sa katong nagkuan manggumi, nagnananom-tanom ng kalamunggay sa una diri sa kini bang luyo sa kumbinto sa Sibulan. Daghang ikong kalamunggay da sa una niya ang tungod sa kadaghan amo po lamang ibulo baligya dito sa kining Tianggi adto sa kining stall ni Janet, no? Ni Janet, ako pong lain akong kaila. Unya ang magdalalala po in taon sa mga kalamunggay nga among ibaligya si Christy. No muna no nga medyo suod-suod sa gid ni Christy. No muna nga ako mga pahasubo, no. Nya doon na po ko mga tinanom diha nga lubi sa luyog gihapon kini bitaw. Amo makahinomdom na wala pa ko nagolbe po jud ko. Kini bang nako mga tinanom nga lubi gihapon sa kining luyo sa kumbinto gihapon kini bitaw dwarf bitaw nga mga kuan. Amo po rin taong gibulo baligya po din taon kay kining binuok ba 5 pesos ang buok binunta ng daan. Nya ang manog baligya po rin taon nako sa lubi po nga tong tinanom di. Akong tinanom ha kay karang sa dwarf 2 years sa man bunga man 3 years. Bulo baligya may tag 5 po din taon ang lubi. Muna nga si Krista po din taon. So muna nga doon na po yun may kanang bitaw mga handumanan po ni Christy nga kauban po may taon din ha sa Sibulan. Kan man siya kugihan man po ni. So muna nga salamat kay Chris ha. May naman siguro si Christy makatawa ra gyud po tato. Makatawa ra po din taon ta muna nga
nga kini bitaw si Christy higit ko naman in taon di taliwa naman so ako mga pahasubo ni sa kamatayon ni Christy sa iyahang mga mahal sa kinabuhi po din sa Sibulan no kung mga pahasubo sa diputado family labi na abot buhi ba yang mama pa ilabi na yang mama nga nawalaan po din taon og buutan nga no salamat kayo no Christy o ayo-ayo sa imong pagbiyahe gahapon mo gaplano kung mo apit ang taig gaulan man po kusog ang ulan unya wa pa ko katultol og asa dapit nga balay dito sa Bagatas so muna nga wala na lang ko kahapit po musaad ko nga iapil na ko kanunay no bisan mga 9 days si Christy sa iyahang sa akong mga misa diri sa Ayungon no so again ako mga pasubo sa akong amiga nga may halina sa laing kalibutan si Sister Christy Diputado. Salamat ug maayong mudto Pilipinas.